adto sa tanan nga katawhan ang malipayon nga balitang ulahan aron katawhan magaday kaniya kay siya natawo na karon ang manluluwas ta balaan nga Jesus atong gihigugma isang yaw ta karon sa katawhang tanan nga siya natawo na gabing masadya walay makatumbas kayang kalipay sa katawan nagawas bisan ang kalangkaman miduyog usab kay siya natawo na karon ang manluluwas ta balaan nga Jesus atong